Hayigsoon, ikaw ba ang tao nga nabalaka sa future, nabalaka sa kaugmaon kung unsang imong kinabuhi pohon, no? Mao na ang situation nato, and gusto lang nako ka ma-remind, dili lang pud ka mag-inusara nga ga-doubt pud sa future kung unsa kaya ang mahiagom nato. Nabalaka ta sa future it because mao ni ang atong pwede nga situation. But ang Ginoo nag-remind sa ato nga kinahanglan dili nato kailangan kabalak-an ng future. It because ang future nato naa siya kaugalingon nga adlaw, no? And gusto lang nako inform sa inyuha, and kini nga prayer i-extend nato sa atong kinabuhi sa future, na luyo sa kalisod, luyo sa kanang struggle nato. Kung ka-face man ta sa trials, ang atong i-pray kanang dasigan lang ta sa Ginoo about sa atong future. Dasigan lang ta sa Ginoo nga makalahutay ta sa kung unsa man ang challenges nga moabot sa ato. And kini nga prayer naga-base ni siya sa atong future nga pinaagi sa atong pagtuo sa Ginoo. Mas lig-on pag kanang usab ang atong pagtuo sa iyaha, and ma-overcome nato ang mga challenges sa kinabuhi, especially kung unsa man ang kinabuhi nato in the future. Atong i-pray nga mas mainiton pa ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Kaya ang atong pagpangalagad sa Ginoo dapat consistently, no, kanunay, dili lamang naka-base sa kanang situation nato karon. Nalipay ko kay nakadawat ko kanang ganti gikan sa Ginoo, ug tungod nalipay ka nakalimot na ka sa Ginoo. Dili na mao ang pagpangalagad sa Ginoo, dili pa nakabase sa seasonal na kay madawat nga blessings mag-serve na ka sa Ginoo. Dili nga na ang pagpangalagad sa Ginoo either naay pagsulay or kaayahay. We serve God, no? Mga lagad ta sa Ginoo. And kini nga prayer gusto nako na focus about sa atong kinabuhi sa future. Although naaman tay kabalaka, but through God makalahutay ta nga ma-survive nato ang mga struggle sa kinabuhi, and i-align sa Ginoo ang atong kinabuhi sa future nga adunay kalipay o kaayahay. Sabayan lang ko ninyo sa pag-ampo because ang prayer mao ni ang kanang powerful sa tanan. Again, ang prayer para na siya sa atong communication sa Ginoo, nga lig-unan sa Ginoo pag-usab ang atong pagtuo sa iyaha. Lord, I pray Ginoo ang among future nasayod na kani anak, but kami Lord ang among future wala mi nasayod kung unsa ang mahitabo sa amua, kung kuha ba namo ang among achievements. And Lord, I pray sa among future nga kinabuhi, ikaw Ginoo ang mag-align Lord, nga i-base nimo siya Ginoong Diyos sa kaayahay Ginoo, kanang walay mga fears, walay mga struggles Ginoo ang among future. And among i-pray Ginoo ang among situation about sa future Lord. Do Lord, dili namo mabalaan kung unsa ang mahitabo sa amua inig ugma, but Lord mao lang ni ang among iampo nga ang among future Ginoo dapat naka-base diha kanimo kanunay Ginoo. Mao ni ang among i-pray Lord Jesus, kay dili namo gusto Ginoo ang among future naka-base sa kanang pag-antos sa kanang kaluyag Ginoo. And mao ni ang among i-pray Ginoong Diyos, either karon Ginoo or ugma unya Lord ang among situation maglahi-lahi, but Lord God, remind kami Ginoo, even ang situation maglahi-lahi, but ang among pagtuda kanimo Ginoo kanunay, and ang among pagsalida kanimo Ginoo kanunay, dili naka-base about sa kanang situation karon nga tungod nalipay kami nga mao nang alagad mi sa imuha, but
gipatagamtaman minimo og kanang kanang kakapoy or kanang kaluya, wala na pud minangalaga, dili naka-base ni anak Ginoo. Ang among faith naka-base Ginoo sa amo ang pagtuo diya kanimo sa among kasing-kasing Ginoo. And ang among i-pray, Lord Jesus, dasiga kami kanunay sa among kinabuhi, and ilaan Ginoong Dios ang among future Ginoo diha lamang kanimo. In Jesus name we pray, amen and amen.